and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Kung dili patungod sa anak ni babayhana, buhay paunta ka ni si Rosalita. Manang Yole! Gusto ka? Gusto kang mutanaw sa patay lawas sa akong anak? Ngano? Mubangon o mabuhay o balik si Rosalita kung mutanaw ka niya? Ay, Manang! Tanaog! Ay, manaog ko. Ayaw lang kong ito. Mood. Pare, sige na nung nagwakin. Naapalit mo. Oy. Mayong gabihin mo. Mr. Alcala. Oh, Colonel. Amahan ko ang ihaya. Kay gipatay sa mga salbahes ng mga NPA. Kalma lang, Mr. Alcala. Dali, malingkutan. Oy, sorry. Niya maday ka, Ma'am Yolanda de Castro. May gabi. Biasab diha, Ma'am Yoli. Dili ba? Manghod ko ka ng bayhana. Magsuon lagi ko ng muduha. Huwag ko mahibuong, Mr. Alcala, nga nung nakailan ako si Ma'am Yolanda de Castro. Militar ka, Colonel Joaquin. Natural makaila ka yun aning bayhana. Kay inahan siya sa usa sa mga pinangita ninyo. Kay usa sa mga dako-dako sa rebellion. Komunista nga may makahilo nga ideolohiya ug ang makamatayng doktrina niini. Makamatay yun. Kamalinaw nga pagka-estudyante anang akong anak. Butan ka ng anak ka. Ligdong ka ng anak ka. Apan kayang yawa maayo kay mangita og pati aron manintal. Dahan. Oh! Namatay ang akong anak. Kalma lang. Hinom di kayong gianam-anam og kutkot ang kinabuhi sa akong anak, sa anak aning bayana. Og nagdagyod taon sa pagkakomunista aning iyang anak. Aning iyang anak! May patingalag mo lakaw ka na, Ma'am Yoli? Manang? Ayaw. Dili una ko mulakaw. Hagiun ako ang akong maguwa nga irot niya og sudya. Ang tanan niyang kalikot-kot og kapungot sa akong anak. Kay ako mo ay musaw og musahod sa tanan. Hutda manoy. Way hupdanan ug way katapusan ang akong sudya sa kalikot-kot sa imong anak. Ug lakip kang inahanak ka! Apel sa akong kasilag! Kundi ka mula ka, Ma'am Yoli. Maagwantag ka nimo nga mo mga hisgot o istorya bahin sa imong anak o sa iyawan-on nilang doktrina. Manang Yule, dali, tala na lamang. Dada siya, day. Dada siya. Manang, dito Manang Yule, sige na, tala lamang, Manang. Manoy, Tibor, mula ka. Layas! Mutanaw na unta ko ni Rosalita. Dali ka magkatanaw. Layas na! Layas! Manang, dali lamang, dali na. Tana, Suping. Baume! Nga magkita din mo si Mire. Ipaliho ko pangutana sa animal o salbahes. Nga nung ila magipatay ang akong anak. Ingna si Mire. Kung makitaan ko siya,
Tagod-tagoron ko gyud siya. Pation ko gyud siya. Ito nang imong manghod, Mr. Alcala. Taas ka og ranggos militar, sir. May gusto lang unta kong masayran. Bahin sa kong anak. Naibaw ka, sir. Gusto kayo ang nahunahunaan aning Rosalita nga imong anak, Mr. Alcala. Ang tinuod, full-time activist na kini si Rosalita. Aba na nakalami lang aning imong anak. Kadihang nakamatgon siya nga gihimo lang silang mga buang, migawas gid siya. O permeron niyang gibuhat nga personal siyang nakikita nako. Nangayo og pasaylo og naghangyo nga tabangan ko siya nga magkadawat og amnestia. Wa ko maglangan. Kitabangan ako kanang imong anak. Apan unsa bay noon nga gipatay mahiyo siya sa mga NPA. Mga salbahes kayo sila, sir. Nankaroon sa may imong plano, Mr. Alcala. Wa ko may baw, Colonel. Wa ko may baw. Gawas, nga naibaw ko, nga nagsulo na ko karon. Kaniadto ang inahan ang bata. Mao'y namatay. Karon, may sunod sa si Rosalita. O, ako na lang usa. Matok ka naman ng yule? O, kutawan ka o na nakog Diyos. Manang? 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 Taon usab. Wa na mo tingog. Matulog na tuglahos. Kay milahos man sa iyang kwarto. Sige, Mr. Alcala. Ato na mi. Salamat sa imong pag-ani, Colonel Joaquin. Mr. Alcala, dako gikatabang ang imong anak sa gobyerno. Pinaagi niya ubay-ubay ang among nasikop nga hilom na di ay naglihok sa komunismo. Mr. Alcala, palamanuha ko gusab. Tungod kay usa ka bayanihon ang natampo sa imong anak alang sa kalinaw. Laomi nga ang gobyerno, labi na ang militar, imong kaabag. Salamat, sir. Sige, arami. Salamat, sir. Ato na ta, sir. Tanaloy. Hay nang uban. Tuwa sa sakinan, sir. Sir, nagmatalag buntag. Aw, sila na lay mag-Ronald. Dismiss! Ug manasab, mga maisog ang mga kauban. Kamiri! Ruli, Kapoy! lahi ragid sa patag. Diyan naglihok pa ko sa prontahe nga pangligal. Kung itak hindi nga maghukbo na. Oo, kapoy. Pahuyo na. Mag-istorya-istorya na ta, Kamiri. Nagsabot mi si ka Agnes. Muadto mi sa sapa. Duha na kaadlaw nga wa may kaligo. Ay na mo kaligo. Ha? Aron sa baho lang daan. Mukirig na mga kaaway. Unang mukirig ang mga kauban. Arin ako. Sige! Matahom gid siyang pagkamapulang manggugubat. Bisan asang anggula. Dili siya makakita nako. Natago ko sa mga labong kayo mga dahon. Mas angayan siya kung magsulog sa duster. Bilingi-lingi siya sa palibot. Matod niya, silang duwas si Agnes.
Pero siya rin usa ang maligo sa sapa. Kiyokas niya yung gisulog padaster. May tinaguan kita kis Mary. Tunag yun. Baling tao. Ibutang ang imong armas. Ibutang ang imong armas. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!